Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mubarog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Mayong hapon Unidos, Plaridel, Calamba, Balyangaw, sa Pangdalaga, Rizal, lupisay na ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw ni ining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Sa makausapa kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor ni ining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa Mga Buhat Kapitulo 7, versikulo 51 hangtod sa 53. Ang giingon diri, pagkagahi ninyog ulo, pagkatiga sa inyong kasing-kasing, nganong dili man kamo mamati sa mensahe sa Dios. Sama ra gayud kamo sa inyong mga katigulangan, gisupak ninyo kanunay ang Espiritu Santo. May propeta ba nga wala lutusa sa inyong mga katigulangan? Gipatay nila ang mga sinugo sa Dios nga kaniadto nagpahibalo sa pag-anhi sa iyang matarong nga sulugoon. Ug inyo siyang gibudhian ug gipatay. Kamo ang nakadawat sa kasuguan sa Dios nga gihatag pinaagi sa mga anghel, apan wala ninyo kini tumana. Mga Buhat Kapitulo 7, versikulo 51 hangtod sa 53. Atong i-review ang konteksto ni ini nga passage sa tibuok Buhat Kapitulo 7. Mauna ni ang konklusyon sa depensa ni Esteban sa mga nag-akusar kaniya nga gipasipalaan kuno niya ang templo sa Jerusalem ug si Moses nga propeta sa Dios. Pero sa depensa ni Esteban, migawas hinuon nga ang mga Israelita di ay ang adunay kasaysayan sa pagpasipala sa tanang mga propeta sa Dios, gumikan sa kagahi sa ilang kasing-kasing. Starting from verse 51, ang giingon ni Esteban, pagkagahi ninyog ulo, pagkatiga sa inyong kasing-kasing, nganong dili man kamo mamati sa mensahe sa Dios. Sama ra gayud kamo sa inyong mga katigulangan, gisupak ninyo kanunay ang Espiritu Santo. May propeta ba nga wala lutusa sa inyong mga katigulangan? Gipatay nila ang mga sinugo sa Dios nga kaniadto nagpahibalo sa pag-anhi sa iyang matarong nga sulugoon. Mga kahigalaan, si Jesus ang buot ipasabot ni Esteban dinhi sa iyang giingon nga matarong nga sulugoon. Wala na ilain. Paminawon nato ang iyang sumpay. Ug inyo siyang gibudhian ug gipatay. So wala na ilain kundili si Hesukristo gayod ang buot ipasabot niya niini. Ang giingon pa diri sa bersikulo 53, kamo ang nakadawat sa kasuguan sa Dios nga gihatag pinaagi sa mga anghel, apan wala ninyo kini tumana. So hait kaayo ang mga pulong ni Esteban. Hinumdumi mga kahigalaan nga ang gibuhat ni Esteban dili lang ang pagdepensa sa iyang kaugalingon, kundili ang pagmantala usab sa kamatuoran. Karon ang pangutana, sakit ba ang kamatuoran? Well, sa daghang higayon, oo kaayo. Sakit gayod kaayo ang kamatuoran, apan kinahanglan gihapon kining ilitok. Ang mga pastor nga matinud-anon sa kamatuoran,
dili gayud magpanuko sa pagmantala niini bisan pa og dunay mga maligsan. Sa atong pamalandong ning takna sa kahaponon mga kaigalaan, atong tan-awon ang tulo ka butang. Una, ang kaayo sa Dios sa pagpadayag niya sa iyang kaugalingon ngadto sa mga makasasala. Ikaduha, ang tubag sa tawo sa kaayo sa Dios. Ug ikatulo, unsay nagdrive sa matang sa tubag sa mga tawo sa kaayo sa Dios. Sumudangat na kita sa unang punto, ang kaayo sa Dios sa pagpadayag niya sa iyang kaugalingon ngadto sa mga makasasala. Sa wala pa mahulog ang tawo sa sala, doon na pa siya'y tamis nga panaglambigit sa Dios, mao kini giingon sa Biblia. Apan human ni adtong gisupak niya ang sugo sa Dios, nga dili ipakaon ang bunga sa kahoy sa kahibalo sa dautan ug maayo, naputol ang iyang fellowship sa Ginoo ug nahalayo na siya sa Dios. Sukad ni adto, imposible na nga mailhan sa tawo ang Dios. Gawas na lang kung ang Dios maoy muhimog unang lakang aron ipaila-ila niya ang iyang kaugalingon kanato nga mga makasasala. Paminawan ninyo ang giingon sa unang Korinto kapitulo 2 bersikulo 11. Ang giingon dire, walay laing nasayod mahitungod sa hunahuna sa usa ka tawo gawas sa iyang kaugalingong espiritu. Ingon nga ang espiritu sa Dios lamang ang nasayod mahitungod sa Dios. So ang pasabot niini, dili gyud nato mailhan ang Ginoo, gawas na lang kung makig-istorya siya kanato aron iyang ipadayag ang iyang kaugalingon nganhi kanato. Well, namulong ang Dios aron iyang ipadayag ang iyang kaugalingon nganhi kanato. Namulong ang Dios pinaagi sa Biblia. Ato na kining gipasabot ni adto pang miaging mga bulan sa atong pagtuon dinhi sa kahanginan. Ug tungod kay namulong na siya, pwede na natong masayran nga siya mao ang espiritu. Kang kinsang kinaiyahan, kaalam, gahom, pagkabalaan, hustisya, kaayo ug kamatuoran walay katapusan. Mulungtad kini hangtod sa kahangturan ug dili gayud mausab sumala sa giingon sa Biblia. Ang pangutana, obligado ba ang Dios nga mupaila-ila sa iyang kaugalingon ngadto sa mga makasasala nga susama kanato? Dili gayod. Pwede ra baya unta nga nagpakahilom na lang siya ug iya na lang gipasagdan ang tanang mga katawhan nga malaglag diha sa ilang kasalanan. Apan dalaygon kaayo ang Dios mga kahigalaan, tungod kay namulong siya pinaagi sa Biblia aron kita mapasiguli nganha kaniya. Ang dugang pangpangutana, obligado ba ang Dios nga iapil sa paglangkob ang tibuok kalibutan sa iyang plano sa pagtubos ug pagluwas sa mga makasasala? Dili usab. Apan dalaygon kaayo ang Ginoo tungod kay sa iyang pagpakigsaad o covenant ngadto kang Abraham, klaro kaayo nga iyang gipadayag nga ang iyang tuyo sa pagtubos naglangkob sa tibuok kalibutan. Apil na ta diri sa Pilipinas. Dili lang di ay sa Israel ang plano niya alang sa kaluwasan. Dili lang alang sa mga Hudiyo, kundili ang tibuok kalibutan apil usab niini. Apan masayra nato sa Biblia nga wala gi-execute sa Ginoo ang iyang plano diha-diha dayon. Kundili iya kining gianam-anam sa pagtuman. Usbon ko mga kahigalaan, wala gi-execute sa Ginoo ang iyang plano diha-diha dayon, kundili iya kining gianam-anam sa pagtuman. Dito siya nagsugod sa gipaboran nga mga katawhan nga gitawag og mga Hebreyohanon o mga Israelita o mga Hudiyo. Pagkadako gayud kaayo sa grasya sa Ginoo niining tanan. Usbon ko, dili obligado ang Dios nga buhaton kini. Bisan pag walay mga tawo nga iyang pagaluwason, kumpleto gihapon siya sa iyang himaya ug pagka-Dios. Sa tinuod lang, wala baya siya nang inahanglan kanato. Bisan pag wala ta, Dios gihapon siya. Kita ang nanginahanglan kaniya. Mao nga mudangup ta niya mga kahigalaan, pero ang Dios wa gyud nanginahanglan kanato.
Sa mga katawhan sa tibuok kalibutan, ang mga Hudiyo gayod ang pinaka-gipaboran tungod kay sila ang unang gihatagan sa balaod sa Dios. Gamay ra kaayo ni sila nga mga katawhan. Mura ri sila og tuldok itandi sa mga katawhan sa tibuok kalibutan. Apan sila ang gipaboran sa Dios. Samtang ang tanang mga katawhan sa tibuok kalibutan nagpuyo sa kangit-ngit ug pagkawalay Dios kaniadto, ang mga Israelita adunay kahibalo ug pagkaila kang Yahweh, ang Dios nga nagbuhat sa mga langit ug yuta. Ang giingon sa Deuteronomy kapitulo 7 bersikulo 7 mahitungod sa mga Israelita mao kini: gipili kamo sa Ginoo ug gimahal niya dili tungod kay mas daghan kamo kaysa ubang katawhan, gani kamo may labing jutay. Pagkadako kaayo sa grasya sa Ginoo mga kahigalaan, dili sila takos, dili takos ang mga Hudiyo, apan gibubo sa Dios sa nasod sa Israel ang kahibalo mahitungod kaniya. Dugang pa, gipadala sa Ginoo ngadto kanila ang mga anghel, nga ang buti pasabot mga mensahero sa pulong sa Dios. Sa pinulungan nga Hebreyo mga kahigalaan, ang anghel or angel mao ang terminolohiya nga gigamit alang sa mga mensahero. An angel in the Hebrew language means messenger. Kung ato kining i-apply sa atong kaugalingon mga kahigalaan, makaingon pod ko nga gipaboran kaayo sa Dios ang atong mga tigpaminaw. Tungod kay aduna kamoy kagawasan sa pagpamati sa pulong sa Dios. Wala ba mo masayod nga wala ni nga pribilehiyo sa ubang nasod? Dakpon baya ang mga Kristohanong magwalali sa ubang nasod? I mean, ang tinuod gayod nga mga magwalali, pirisuhon sa ubang nasod. Pero diri sa Pilipinas, gawas nun kaayo tang magwali ug mamati sa pulong sa Ginoo. Paminawan ninyo ang giingon sa Amos kapitulo 8 bersikulo 11. Ang giingon diri, moabot ang panahon nga padad-an ko gutom ang nasod sa Israel. Gutomon ang katawhan apan dili sa pan, ug uhawon sila apan dili sa tubig. Gutumon sila sa mensahe gikan sa Ginoo. Ako ang Ginoong Dios, mao'y nagsulti niini. Mao nga mga kahigalaan, pabor di ay sa Ginoo kanato kining gihatag niyang kagawasan sa pagsangyaw ug pagpamati sa iyang pulong. Ang mga Israelita, tungod sa ilang pagkatiga sa kasing-kasing, gipadad-an sila sa Ginoo og kagutom, dili sa pan. Gipadadaan sila og kauhaw, dili sa tubig, apan sa mensahe gikan sa Ginoo. Mao ni giingon ni Amos. Nahitabo ba kini? Nahitabo gayud kaayo. 400 ka tuig nga wala jud nakig-istorya ang Ginoo kanila pinaagi sa mga propeta tungod sa kagahi sa ilang ulo. Mao kini ang gitawag og 400 years of silence from Malachi up to Matthew. Wala gayud nakig-istorya ang Dios kanila, hilom kaayo ang Ginoo. Karon, bisan pa sa pabor nga gihatag sa Dios sa nasod sa Israel, unsa man ang ilang gibalos? Nagpasalamat ba sila ug nagtamod sa pulong sa Dios? Mga kahigalaan, makaguol kaayo, baliktad ang nahitabo. Ila hinuong gipapatay ang mga propeta nga nagwali sa pulong sa Dios. Mao kini ang ikaduhang punto sa atong pagpamalandong. Ang tubag sa nasod sa Israel sa kaayo sa Dios. Ang tubag, wala sila'y utang kabubuton. Atong tanawon pag-usab ang bersikulo 52 sa atong teksto. Ang giingon diri, may propeta ba nga wala lutusa sa inyong mga katigulangan? Gipatay nila ang mga sinugo sa Dios nga kaniadto nagpahibalo sa pag-anhi sa iyang mataro nga sulugoon, ug inyo siyang gibudhian ug gipatay. So wala lang kay mibalibad ang mga Israelita sa pagsunod sa balaod sa Dios, kundili makusganon usab sila nga naglutos ug nagpatay sa mga mensahero sa balaod sa Dios. May propeta ba nga wala lutusa sa inyong mga katigulangan? Klaro kayo ang tubag, wala. Bisan pag ilang i-recall kung doon na ba'y propeta nga wala lutusa sa ilang mga katigulangan, wala gayod sila'y mahinumduman bisag usa. Tanan ilang gilutos, ug ang uban ilang gipapatay.
And specifically, gipatay sa ilang mga katigulangan ang mga propeta nga nagpahibalo ug nagtagna mahitungod sa umaabot nga Mesiyas nga mao si Hesukristo. Ug karon, mas grabe pa hinuon ang ilang gihimo tungod kay sa pag-abot sa Mesiyas, ilang gipapatay ang Mesiyas. Wala sila makaagwanta. Ilang gipapatay o gilansang ang Mesiyas didto sa cross. They have just murdered the righteous one himself. Mao kini giingon ni Esteban sa iyang conclusion sa iyang depensa. Now, what about sa atong kapanahunan karon mga kahigalaan? Literal ba kining nahitabo sa atong kapanahunan karon nga gilutos sa mga dili magtutuo ang mga magwalali sa Ginoo? Yes, literal gihapon kining nahitabo hangtod karon. Adunay mga nasod nga makusganon kaayong nagabilanggo ug nagapatay sa mga Christian missionaries. Ang uban kanila giputlan og liog, ang uban gibitay, ang uban gilapa ang lapalapa sa tiil ug gipalakaw sa asin. Ug majority gibiay-biay ug gitamay. Mankind has not changed after all. Wala gyud kausaban ang mga tawo hangtod karon mga kahigalaan, kaming mga pastor nakasinati gihapon og mga paglutos bisan pa sa mga kadugo namo. Ang pandalaygon ang Dios, nagpabilin gihapon ang mga pagmantala sa iyang mga pulong. Higala, kung usa ka sa mga nagtamay ug nagbiay-biay sa mga mensahero sa Dios, hinumdumi nga sa pagbalik ni Jesus, mabaliktad ang panghitabo. Ang Dios nga imong gibalibaran mao ang muhukom kanimo sa walay katapusang silot sa impyerno, ug ang mga Kristohanon nga imong gitamihiran mao na ang imong panganduyon nga unta makauban ka kanila sa walay katapusang kalipay sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Gawas lamang kung ikaw maghinulsol sa imong mga sala karon ug mudangop kang Hesus ug musalig kaniya ingon nga imong Dios ug bugtong manluluwas. Gawas kon buhaton nimo kana higala, dili gayud ikaw maluwas. Karon sa ikatulong punto, atong tubagon ang pangutana nganong gahi man ang kasing-kasing sa mga tawo. Nganong mibalibad man sila sa kaayo sa Dios sa pagpadayag niya sa iyang kaugalingon aron mailhan siya. Gitubag kini sa bersikulo 51 sa atong teksto. Ang giingon ni Esteban diri, pagkagahi ninyog ulo, pagkatiga sa inyong kasing-kasing, nganong dili man kamo mamati sa mensahe sa Dios. Mga kahigalaan, lingwahe kini sa balaang espiritu. Dili kini pulong lang ni Esteban, kundili pulong sa balaang espiritu mismo. Ang balaang espiritu mismo ang naghatag og hulagway sa mga makasasala, nga sila mga gahig ulo ug tig-ag kasing-kasing. Nganong nakaingon man ko nga lingwahe kini sa balaang espiritu. Tungod kay sa kapitulo 6 bersikulo 10 sa basahon sa mga buhat, ang giingon diri, apan si Esteban puno sa espiritu ug kaalam, ug tungod niini wala sila makabuntog kaniya sa lantugi. So nagsulti si Esteban nga puno sa espiritu. It was the Holy Spirit who worked in him as he said those words concerning the unbelievers. Ug tanawan ninyo ang description sa balaang espiritu sa mga dili magtotoo. Sila kuno mga stiff-necked o tig-a ug liog ug uncircumcised in heart and ears, o adunay kasing-kasing ug dunggan nga wala matuli. Kini nga mga descriptions mga kahigalaan, familiar kayo kini sa dalunggan or igdulungog sa mga Hudiyo. Tuguti ko nga ipasabot kini kaninyo og jutay. Una, ang mga dili magtotoo gidescribe nga stiff-necked o tig-a og liog. Ang bot ipasabot niini sa Biblia, stubborn o gahig ulo, lisod manduan. Obviously, gikan kini sa mga baka nga gigamit sa mga Hudiyo sa pagdaro sa ilang kaumahan. Kung ang baka lisod i-control o lisod manduan, ang bansag nila niini hard neck o stiff neck o tig-a og liog. Mao kini ang description sa mga dili magtotoo nga nagasupak sa paggiya sa Ginoo. Ang mga examples niini mabasa sa
Exodus 32 verse 9, Exodus 33 verse 3, Deuteronomio Kapitulo 9 versikulo 6, Jeremiah 17:23 ug daghan pa. Diba haom kaayo kini nga description sa mga dili magtotoo? Kining mga tawhana andam nga mutuo sa mga tuo-tuo, pero kanunay nagdumili sa pagsunod ug pagtamod sa pulong sa Dios. Andam sila nga mupasakop sa awtoridad sa tawo ug awtoridad sa ilang kaugalingon apan nagdumili sa pagpasakop sa awtoridad sa pulong sa Dios. Mao hinungdan nga dunay mga tawo nga moingon nga mao nay giingon sa Biblia. Pero alang kanako, so you see, alang kanako, kinsa man ang awtoridad ni ining mga tawhana, ang ilang kaugalingon, dili gayud ang Biblia ang ilang awtoridad, kundili ang ilang kaugalingon. Sunod, gidescribe sa balaang espiritu ang mga dili magtotoo, ingon nga dili tinuli sa ilang kasing-kasing ug mga dalunggan. Again, kini nga mga pulong common kaayo sa mga Hudiyo. Ang mga examples ni ini mabasa sa Jeremiah chapter 9 verse 26. Ang katawhan kuno sa Israel dili tuli sa ilang kasing-kasing. Ug sa Jeremiah chapter 6 verse 10, dili kuno tuli ang ilang mga dalunggan. Bisan kuno unsaon og badlong, wala kuno'y kahadlok sa Ginoo kay bantok na ang kasing-kasing. Nagtuo ko mga kahigalaan nga haom gayud kini kaayo sa description sa mga dili magtotoo sa atong kapanahunan karon. Ang mga Hudiyo nang hinambog tungod kay mga tinuli sila sa unod. Apan ang Dios nag-ingon nga dili sila tinuli sa ilang kasing-kasing. Wala sila'y paghigugma sa Dios. Wala sila'y kahadlok sa Dios. Ang ila pong mga dalunggan dili tuli kay nagpabungol-bungol sila sa pulong sa Dios. Sa atong kapanahunan karon, narabay mga tao nga mukalit lang og duka kung magsugod na ang wali. Mukalit lang og kapoy ang ilang lawas, apan mata kaayo kung laing butang ang hisgutan. Mao kini giingon nga tinuli sa gawas, pero sa kasing-kasing pisot. Naay mga tao nga relihiyoso sa gawas, pero tigpakaaron ingnon sa sulod sa ilang kasing-kasing. Mudangat na kita sa application. Alang sa mga magtotoo, ayaw ninyo isipa nga ang kalibutan naghandom nga makigamigo kanato. Dili gayod. Kaysa tinuod lang, kung maigo sila sa pulong sa Dios, duha lamang ang pwedeng mahitabo. It's either maghinulsol sila susama sa gibuhat sa ubang mga Hudiyo human sa wali ni Pedro sa Buhat Kapitulo 2, or musamot og kagahi ang ilang kasing-kasing susama sa gibuhat sa mga Hudiyo human sa depensa ni Esteban. Ilang gibato si Esteban hangtod nga namatay kini. Duha lamang ang pwedeng mahitabo sa atong pagwali sa kamatuoran dinhi sa kahanginan. It's either people will repent and believe in Jesus, or they will remain hard-headed, stiff-necked in their trespasses and sins. Apan nagtuo ako mga kaigsuunan nga makahimo ang Dios sa pagluwas kanila. Makahimo ang Dios sa pagpahumok sa ilang bantok nga kasing-kasing, sama sa iyang gibuhat kang Apostol Pablo nga kanhi manlulutos sa mga Kristohanon apan naluwas ug nahimong apostol alang sa mga hintil. Ug alang sa mga kahigalaan nato nga dili pa magtutuo kang Kristo, hinaot nga inyong tan-awon ang gugma ug kaluoy sa Dios. Ang giingon sa Roma Kapitulo 5 versikulo 6 hangtod sa 8, ang giingon dire, kay sa panahon nga wala pa kitay mahimo, nagpakamatay si Kristo alang sa mga dautan sa panahon nga gipili sa Dios. Malisod sa tawo ang pagpakamatay alang sa usa ka tawong matarong. Tingalig adunay magpakamatay alang sa usa ka maayong tawo. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang paghigugma kanato kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. So you see, dako kayo ang gugma sa Dios alang kanato. Kita nga mga makasasala nagdumot kaniya, pero iyang gihalad ang iyang kinabuhi didto sa cross aron maluwas ang mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Ang mga makasasala dili lang kay
dili sila tako sa gugma ni Kristo, kundili makusganon pagayod sila nga nagdumot sa Dios. Sama sa kanhing kinaiyan ni Pablo, adunay mga tao nga maglain ang buot kung ang Dios na ang hisgutan. Mawad-an og gana. Higala kung ikaw kini hinumdumi ang giingon sa unang Korinto kapitulo 16 bersikulo 22 nga tinunglo ang tawo nga wala mahigugma sa Ginoo. Ang imong paglikay sa Dios mao'y pagpamatuod nga wala ka mahigugma sa Dios ug nagdumot ka kaniya. Unya unsa man pasudlon ka sa Dios sa iyang gingharian sa langit? Dili gayod. Tunglo ang naghulat kanimo higala kung dili ikaw maghinulsol. Hinulsuli ang imong mga sala ug dangup kang Hesus tungod kay dili siya mobalibad sa tanang mga moduol kaniya diha sa pagtuo. Salig kang Hesus ingon nga imong Dios ug bugtong manluluwas. Karon na ayaw na paghulat og ugma kay basin og dili na moabot ang ugma. Amen. Hangtod dinhi lang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Sa makausap pa giimbitar ko kamo sa pagtambong sa atong panimbahon ugmang adlaw, adlawng Domingo, adlaw nga igpapahulay alas 2 sa hapon sa panimalay ni Winstro hangad sa Unidos. Daghang salamat. Noon ay bulag ako sa daan ng kaligtasan. Tulad ng marami, nakatuon ako sa sarili. Mabait naman at matulungin at walang kapwang inabuso. Kung kaya't ang tiwala ko, malamang ligtas ako. Ngunit ang isipan ko'y binuksan ng Panginoon. Bigat ng kasalanan ko'y pinakita niya sa akin. Dagdag pa ang aking puso, likas na sa Diyos ay umaayaw. Kung kaya't ako'y nabahala sa aking kaluluwa. Ano nga bang batayan ng katubusan at kaligtasan ng isang katulad kong makasalanan? Ngayon ay batid ko na ako'y walang magagawa upang ituwid ang aking kaluluwa. Sa harapan ng Diyos, ako'y tumawag kay Jesus at nagtiwala ng lubos sa Kanyang kapatawaran at awang puspos. Siya lang ang manunubos pagkat siya'y namatay sa krus. Dahil sa aking kasalanan, ang sumpa sa Kanya'y binuhos. Ngayon ay tiyak ko na ang aking kaligtasan, aking nararanasan, tunay na kapayapaan. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Kay pinaagi sa pagtuo, naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat, kundili gasa sa Dios. Busa, walay makapasigarbo niini, sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Mga binuhat kita sa Dios, ug gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus, aron magbuhat kita sa maayo nga mao'y iyang tuyo alang kanato. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.